Mo ni siya. Na. Sir, bawal lang sir. Interview ko sir. Bawal lang. Ha? Bawal lang. Mo ni siya. Na. Ako nag-reglo mo siya. 아까 저한테 뭐 이나라 말로 물어봤는데 Kini good sila good. Waro man sila og kanang kuan na ba? Ako kabalog ho. Nya kini siyang tawhana di ganit member sa KBP. Ha, magpaago na yung gi-check. Kini siya member sa KBP. Nya gusto niya insakto siya tanan. Una time kami pag CBP. Oh. Ha? O ni siya gusto mi siya insakto ni siya tanan good. Ako na ning gusto juhan akong gi-obserbaran o gi-examine ako niyang pagkatao. Oh. Kini siya. Oh, magpakaswito kuno siya. Nya dapat lang unta mobatan nig pamatasan kay unang-una kini siyang niamo ni siyang opisina. Kami sa uban nga media dire, sama nila ni uban nga media sa kuan sa una kato silang bang kuan mga sila si Sir Anhing Sir Bobby Nalsaro silang sa mga bumburadyo pa. Kini siya moderitso ni siya. Oh, ang akong toy rato kining Koreano akong gitawag nig hey. Oh, tanawa oh. Hey, akong tawag karon niyang pagsabot hoy. Mo ni siya. Oh. Wa ni siya batasan no. Gatuo man guni sila good. Sir, what's the problem?